Nagpakunhod sa presyo ang mga manindahay sa Carbon Public Market aron masigurong mahalin ang ilang mga tinda ug dili mangadaot tungod sa krisis karon. Ani ang report ni Alan Domingo. Kung kaniadto ang kilo sa siling espada tag 400 pesos ang kilo, apan karon niubos kini ngadto sa 30 pesos ang kilo. Matod ni Maria Tanhay nga bisan og barato na ang iyang baligya, apan wa pagani kaayo makuhae ang usa ka sakong sili nga gipundo niya sulod sa 2 na ka semana. Nahadlok siya nga maabtan kini sa pagkadaot ug dili na unya mahalin. Ang presyo sa talong nga kanhi mokapin sa 100 ka pesos ang kilo, karon niubos ngadto sa 20 pesos ug aduna sa 60 pesos ang kilo, depende kung bag-ong harvest o dili. Samtang ang okra tag 40 pesos ang kilo gikan sa 100 ka pesos kaniadto. Ang repolyo tag 30 pesos ang kilo, ang batong tag 40 pesos ang kilo, kamatis 60 pesos ang kilo, ang sibuyas tag 80 pesos ang kilo ug ang ahos 100 pesos ang kilo. Kini ang sitwasyon karon diri sa bagsakan sa Carbon Public Market sa Dakbayan Sugbo. Din makita nato mingaw ang halin nila sanglit gituohan sa mga vendors diri nga apektado ang mga konsumidor, ilang mga suki, sa krisis nga nasinati karon hinungdan nga gipaobsan nila ang presyo sa ilahang mga baligya. Matod sa mga manindahay nga nagmingaw ang ilang halin sukad sa paggrabe sa krisis sa lana, sama sa baligya ni Expedita Dinopol nga gibutang na lang sa luyo sa tindahan ang mga sinakong utanon. Napundo kini tungod kay ang ilang mga suki kausa o kaduha naman lang sa 1 ka semana mamalit, dili sama kaniadto nga kada adlaw tungod kay nagdaginot matod pa sa lana. Kaming mga vendors gud unta niya gyud mi nanginabuhi sa Carbon kay tungod sa amo ang mga pamilya sad panginahanglan sa no pait bugas, kay nangano ang ginansya sa dani mo sa mga pait og bugas. Giuna man og bugas kaysa sudan. Ang mga customers, bisan barato na ang presyo, nagdaginot gihapon sa ilang gipamalit tungod sa lisod nga panahon. Nagkagipit-gipit, sir, kay tungod sa kamahal sa mga paliton. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.